Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur. Welcome to my channel. Ay, may adlaw sa God bless mo sa tanan. May hapon sir. Ito mo itong pamate. Oh. Ang kaso, sakit ng dugan. Dire lang asay, o wala labo dire. Sakit sa dili mo dugan or unsa? Ikaw. Dala pa mao nga sakit lang sa inang. Kung gunitan mo dili sakit. Sakit. Ito pa gyud sakit dire ang kaso. Unsa pa gyud? Ubo, tapos ulo. Ito pa gyud. Muna mo halos siguro dili lang yung bilang ako. Sakit. Unsa man lang dire? Sakit pa mo Kalawasan magyo sa taas sa video. dala ko ano. Pilang adlaw nang pagminaw ng dire gyud mo kon. Kung ano duha. Lokado. Paminaw nimo mo gani number 1 nimong konjut. Di pa matay gyud paminaw nimo. Konjut jud o nagsabay na tanan. Kung ano dunga na una ko ano unahan ko ba. Kaso ba. Sundan kanino. Hello ta pa sir wa pa. Wala pa. Karon ba gyud? First time. Gusto na pagkabulos ko ha? Facebook. Facebook. Mga na sige, salamat Facebook. Grabe ko na yung social media pa do. Na makatabang, na pwede po makatabang. Maana siyang kuhan. Isang asang lugar ba pag masir, labang masir, lupad mo siya layo. Sana lang. Kasi kang balayin mo sir? Sa bar, 3 de Mayo. 3 de Mayo. Sige, ayan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Vigo City. No, God bless po sa inyo hadiya, no, mga tanan nga taga 3 de Mayo, no, Vigo City, no, nasa sa diri atong tabangan nga maayo yang diri pa makislawasan. Siyempre, ano ba na sa pagkampus no? Tanan mo do diri maningkamot ta. No, maningkamot ko nga mamaayo mo kutob sa kumahimo kahit natin kinapamakislawasan. Ug siyempre sa tanan nga viewers nako, ug labi na gyud sa karon na nakakita ani nga video. First time nimo na nakita na please po subscribe my channel, i-click lang bell button para updated kasi gina-upload ng adlaw. Comment, like, and comment lang mo guys kung namoy mga pangutana, bahin sa mga pamatis sa kalawasan, ng pagkaroon, yun yung kung ginadadalawa, kung mamaayo, no? Nandiin na mo ganito-ganto, shout out po sa ako ang followers sa Facebook page, o shout out po sa ako ang mga subscribers sa YouTube channel, o shout out po sa top 3 countries viewers, number 3 United States, number 2 Indonesia, siyempre number 1 Philippines. Maraming salamat at shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, so magsugod ako guys, shout out po 3 de Mayo, Vigo City. Ano yan ma? Ano sa doon? Facebook ba? Giningaw man nila ako yung tahan. Nagapos. Oo, ma'am, day ko maningkod. Ito, pagkaos ko nakakilit. Facebook pa ba? Sa ni. Indong! Siyag na akong siding, uy! Asa dadaan yung baboy? Ako ang gilong ni siding, uy! Di dyan bro, di ko ako kang gilong. Ano lagi ka diyan mo? Sa mamang mo, picture. Kana di. Lang sila man ako. Wala lagi siya. Wala lagi siya. Ha? Ano sa inyo? Kanina yun. Tanaw, hindi mo napansin nun si Dingo. Ba't ikinawong, himon. Kung mga nakakatama ng probinsyano. Provinsya. Pagbuhat ba? May posilo na maliit na sinog cheesesteak. No? Langka? Cheesesteak? Oo, tama-tanaw naman din kang Sampag ba? At saka si Willie Intiro. Sama na. Mang! Mang! Oo nga. Ikaw mang may awang bantay. Yay! Thank you! Mang sa pawi po dato mang, katong isa nawa ni mo giun sa mang. Troy. Katong Troy. nag-vlog mo. Ano tinawag? Isa pa daw mang, sigam. Mong ba?
Hindi ko nito ba? Remember me? Ano ba? Dito eh. Naman? Ano man? Video, okay it. Ako na lang. Nakapasa ka kapo daw? Hapon gabi? Nasa patunas ligo hapon gabi. Oo. Tapos mato mo nalawas. Remembering. Pero pa rin natandang sir. Storga ko na sa pahirot mo. Nga, Ito kaya naman ko. Parang nasundan. meron ba na sundan? Tapok na. Tapok na palahot. Tuig na siguro. Mas yung pahirot to. Iwa, naigaw ka pa nung ano yun. Mahulong tayo na rin. May hapon naman. Nagato na sila diya. Sildo naman niya karon, ingon naman siya nga kuan. Sildo na gaw niya, nagwato dito sa nilang marha, hangi walang bayari lang og 3,000, inay-inay lang ang tubog bayad kay isa pa man kabulan yung sildo. Tando mo to. Pwede ba rin, madam? Oo. Daw. Dai. Mo pamaol ba? Ano ba niyo? Wala kaya. Bayan. Wa mo ng number kung sa'yo ng titipil. Wa mo ng number. Wa mo ng number ko. Ikaw mo na.
Mm. Tagbo, so. Ano kali na lang ganito? Ano eh? Ang gani, ako, ni ana man Yeah. sa kaganyan Ay. na. Ako. Magsunod pa ka na isa. Oh, bro, okay ang kasunod niya. Oh, problema. Okay, wala ko pa-booking nga. Ginawa akong number. Gila. Sunod kay ko niya. Mas may pa mang manihapon kadaan na Amo kay balik. balikan ko basta sunod ka ni kuya. Sunod ka ni. Ah, sige. Manila nga isa ka oras do ang duha ka pin na. Yan para mahuman na gyud Mga kuan. Kay ni na. City, no? Mauman ni kabos. Pwede ko manay ka Kasi City. kay time. City, ano na Okay, ko kasi kay. napay mo abot ba ha? Magati oh. Man moabot tong isa. Sige, balik na kuya. Ah, Sunod ko napo ni na kuya. daan. Oh, niya ko na daan. Dalag malong. Ah, nagdaan ako daan, malong ng kuan. Sige. Balik ko. Kasi mo duty to ba? Uma, duty kay karon. Oh, ato kay ako ba itong giingnan kung tagaay jud sure lang mar. Oh, nitando man to. Ato kay uma mo duty na pud to ugma, di na pud mo mag-abot. Mo karon ang duty. Oh, kay ako na tong giingnan, ko tagaay gid siguro ha. Ako tong giingnan. Uy. Hmm. Kasi nilang tog adto karon kay na dito wa ang tulakaw. Kay basig mapasa na pug lain, mabayad og lain ba? Sige naman, salamat. Okay, bye-bye. Ito, mapasa pug lain. Sa inyo mo pa? Isa to siya? Asa man siya na to? Ano ko na magnapapit sa sigawas? Ay, alam ko dito man to sa buwan. Pinasa to? Pwede lang, kaya. Ayun na, tapon ako to, pre. Bulat na siya? Ano na, may uli. Balik na siya? Balik ko siya dito. Hapon lang, ito makablot at blot. Mo to, nalinot na ko, pre, isang partis kita ng likod. Isang kiyod na. Naginom na mo. Puto. Isang kiyod na ba? Puno na. Ano ba, kumbaga na finishing line na bitaw? Yung sige lang, utos na. So, yung nga na mga nagpagigda ko lang ito ng sakit na. Kami kay lang katon bitaw tong sakit. Nara magidri na pita, anak ito. Kaya pa, kaya. Ano bitang grabe kagwanta ba? Kaya. Sige na itong pilot dribos. Oh, sige to pilot dere. Ngunit siya. Permero na to dere ng isang kiig na to. Nga naman. Aparte sakita na gid sa hawak. Hawak? Oh, Pareha ni sa ako siguro. Hawak man yung kwan. Yung dari ko lang. grabe kagwanta ba? Nagwantad ako. Nagtaawag. Oh, nya kay wa may dakong tawo ni panahot. Basta lagi. Kung may go ka, awa dere. Agay-agay yapon daw. Ah, Dahil di pa. pagana yung sakit. Uy, Kaingon siya.